Ikapat nga Domingo sa pagkabanhaw. Dihasaw ng pagbasa sa buhat ng mga apostoles sigala ang katawhan ng utana kung saan pag-angkon sa kalawasan nila. Si Simon Pedro miingon nga sila magpabunyag og sa mga sala magmaylosolon tanang buhat dautan undangon og sa Ginoong Hesus na magmatuohon. Daghan kanila na isakop sa bag-ong katawhan na himong sakop kaysa balaang espiritu na lamdagan, malipayon kayo ang mga tinunan tungod sa paspas nga kaluwasan. Diha usab sa ikaduhang pagbasa amigo sa unang sulat ni San Pedro, sila gisultian Kristiyano nga di mahadlok sa mga panglutos o kastigo. Kay sila ana asa hustong dalan sa magtutudlo nga mao usay giagian diin magpaabot ang kabanhawan kanila nga di mahadlok sa bisan unsang panglutos o kasakitan. Sundugod lang gayud ang Ginoo sa mga dautan nga gihimo baslan og maayo. Niini nga buhat mahimo kang enkargado dakong tao dito sa paraiso. Nga kon kita nagantos gumikan sa buhat nato nga dautan sa pagdaig dili man kita tagaan, kita lang gantihan kung bisan sa atong kabuutan gipaantos kita nila sa ilabihan. Di usab sa atong ebanghelyo kang San Juan kinutlo kita gisultian amigo ang maayong magbalantay mao si Kristo. O kining maayong magbalantay maghatag sa way katapusang kalipay sa iyang dalan nang kita musubay ang gitanyag nga cross dili kita maglikay. Kining paghimo nato nga iyang mga karnero usa kini kadako kaayong pribilehiyo ang pingan gayud nato kining maong titulo diha sa buhing pagtuo o pagbuhat kanunay sa maayo. Ang kanirong kanunay namati kaniya mao siyang kanunay miapil sa Eucharistia gihubad sa adlaw-adlaw niyang kinaiya diha sa dakong gugma niya sa kada usa. Kita nga kaniro gitawag sa pagkamaayong pangulo, maaghop, malumo apan maisog sa ebanghelyo. Dili hakog og materialismo hinuon matil-anon og sa tanang butang sincero. Kabahin sa atong misyon ang kapuno sa kinabuhi mognaon o kita lang niini magmadaugon kung sa kalibutan wala na kita magpaulipon.